Isa mo albato asa ka. Ay dukyo asa mo ka. Mo ato ko ato. Puro ang sumato ato. Naman wala na kakabalo. Wala usa pa din na. Di ka pa niya man gud ato na makig-meeting kuno karon si kapitan kay paguman ko nang ato ni bugas ang kwarta. Pasakad ka wala man kumakahiring ana. Tinuod ba po na? Tinuod pag kabaniyo ko mga katawanan tong barangay. Ano nga to nagkapitong uban? Di ginud ka for sure kana ina ipangatag ana. Nang kinurakot na po na, inod mi ka na ng imong kapitan. Bahala dahil kinurakot basta mangayo ko ato makabawi po kuno yung gikurakot. Dili ayaw pag inanadok yun. Kay abi pa lang si kapitan, mag-aanad na ninyo. Nang inanaon na mo, tagaan na mo ginagay inana. Isus ginoo ko, ay ko na yung prinsipyo. Mag-aanad na, araw magkadaog mo na sunod eleksyon. Bahala na diya, basta kayo mangayo ko ato. Ayaw na. Bahala ka na. Ay, okay po. Mga ito nagilaman ko ano ito. Malakaan si Mampukuan eh. Salig na ko nga ug mudaog ko pohon kani atong barangay ako nang palambuon. Lahi man tong sauna, lahi tong karon. Uy kap, may ngapon kap, sinsa kay kap. Dugay gimig ka may kap. Ay ko ini. Ay naunsa po nandi man mo palingkod. Di ba? Gaya kaayo. Nagduti iro. Iro ko. Bye. Gutom na tayo. Saan pa kanino kinang lugar mo? Palihas ta bangko mag-Ilugana. Naunsa po ning barangay ultimong bangko dili ka provide. Mating kapitan. Wala lain ko ang kapitan. Bangko? Ora ni bangko nato kay wala gilaing hindunit ang atong barangay. Sunod bulan lagi ka, balhin lagi ko, tanawa ka. Bisan pa ka mo balhin og laing planeta, di ko mawili nimo. Aw, lagi mo abot man ang panahon na, bantay gid lamang ka. So lagi magasugod ta kay naa may mga sigsabag-sabag. Sumao lagi ni og ako mo daog pagka barangay captain. Daghan kay kong proyekto. Sano kapitan naman ka kay pangatag ng tinuod ng mangatag kang bugas o kwarta? Kisa mag-ingon aron. Ingon ka manghatag na og kanang bugas ni imong gawtong kapitan. Wala man na. Sila magipunduhan ng kaingon og parion kay mangatag na si kapitan og bugas og kwarta. Kamu po ay mo pagpasagad-sagad og panabi ng manghatag ng kwarta o bugas wala. Mo gipugingon mo gipugingon. Wala man lagi. Kinsa mag-ingon wala? Ay naki ipanghatag kapitan? Naa. Giingnon ko Wala na god ba? Kahulat. Yo tapila pula kapitan. Ka ba? Usa ka libo. Ay kana kapitan. Okay kay na kapitan maayo bina iyagig ni imong portapor mga kapitan kay buutan bi ka kaayo kapitan. Maayo ikapitan paning kuan na lugar ikaw binang buutan kay imong kapitan. Bang, plastic kay kang dako. Ay sorry sir kapitan. Paminaw mo ang kapitan. Sige mao lagi ni. Mao to nga kung ako mo daog pagkakapitan, daghan kay kong mga plano ug daghan kay kong improve ani atong barangay. Oh, mas maayo na kapitan. Kote kapitan sakto gi na imong mga portapor mo. Lami gi na mo nang lagi kay na mo kapitan. Lumata ko sa kalibro kapitan. Sa Mata ko sa kalibro. kapila ko balik. Oh, karon ako ihatag. Hatag mo nilamlam gi kay na mo kapitan mo suporta gi mo pag-ayo niya. Kapitan tibok man ihatag mo. Toskig pabobong, toskig ng sa kalibo tibok. Mo na. Ano nang lamig gi kay kapitan ha? Sige no kapitan. Suporta gi kay mo kapitan. Pag bobong, plastic kay kanda ko suporta ra kay kwarta dili pa porma. Ikaw po kailangan po nimo dayon. Kanang akong usa naman po na ako sa kalibro. Kanang ang plataporma nimo nang akong. Leng to na to no. Sabaan gyud kaayo ka. Basta kay ang sa kalibro niya ha. Kadalo gyud kay kwarta nila. Leng to na. O sa kalibro ha. Lagi. O na. Palikura ko siya. Balik ning ba. Sige kapitan, iyagig na lang imong plataporma. Hipaws ako na ninyo no, balik sagbot-sagbot ra gid babuo Sige na kapitan. Ay na yon. Simo lagi ni. Ang ako plataporma. Kumo, ala kapitan dili sila makikita ng bangko o gihakbong ko. Buka teka. Namay ako unay hawan kay babang ang ano kinala pa mi mo sabak-sabak ka ana. Ano ko palikuron gini mo anak kapitan? Kung Ginoo, kawa may bangko sa mo maglugos pag yung kahana. Pala po, yakin ako ano. Sige na. Hala. O sa kalibo kapitan na, ako na ha. So maulagi ni, gipari mo na ako kay maulagi ni akong tumong. Ako gamahaan nga kasulatan, ang inyo rang kinahanglan niyo yung pirma, tayo ang inyong tamlak niyo yung tam mark ninyo ane. So mao ni ang giingon ako, gibutang nako sa kasulatan, pirmahan na ninyo. Kami nga taga Barangay Uyamot, ako ba sa kapitan? Kami nga taga Barangay Uyamot, dito ko na si Kapitan Iskudro Maoy. Wala problema na kapitan. Among pirma na mi dito. Apoyo sa ko na ako basahog tiwas no, si pirma ka din na, wa pa ko ka basa. Pirmahan na lang. Okay na lagi mi ani, wala na mi problema. Ari asa man ko sa kalibo? Sa kalibo, ballpen di ay mo pirma. Ang bisag ani no, basahog sa nako tiwas lingkod punuhan to no. Ay naman ni sa kapitan ato nung alayunon, okay na mi. Okay na na, sige kunoan. Nanaina kay nimo kapitan, singka-singkahan naman minimo. Lingkod na to ba?
Wala, hindi ko nalaman. Sagbot yung kaayo ka. Sulod ka na akong basurahan unya. Sige na. So, man gusto mong pirma ni karon dayon. Oh, mapirma na may anak kapitan. O, kamo din ha, pirma mo ane. Pero mo pumili ng kapitan, aron mahumanday na. O, sige, ali, pirmahin ninyo. Sige, sige. Ay, sa bobong, ay sa tindog. Ikaw yung aki-aki yung kahana sa ka. Sige, ali, Dok, pirmahin, Dok. O, kani. O, pirmahin na dito. Pangalan ni mo, pirmahin. O, ay, di na. Kinahanglan ane, aron sakto gid atong pruwiba. Kinahanglan ane inyo ang kuan. Tambark ninyo. Sige. Ay, di na. Dapat yung kinahanglan aron strong yung akong pruwiba gyud. Inyo hagyong ilong anak mo gamiton. Narehistro mo po na ng ilong ano. Ilong mo gamiton, Dokyo. Sige na, ireklamo. Oh, tingin ang ilong. Oh. Ang ilong, tamay ka na. Tamay, nose mark. Bali-bali. Ana. Kuwara. O sige, lantaw ko no. O sige, sunod. Sige, ikaw, Mer. Oh. Asa dapat pa kap, pero O, kana, Elmer Ipana. Ay mo nga. Kana ngabil oh. Ngabil kay Murog. ngabil kap. Sa ngabil. O sa dalunggan. Kulang. Ngabil ra po kap. Ngabil. Asa dapat kap. Pag-iilit sa iyong pangalan. Kanang kap. Oh, di yung pagkuman ka na dalunggan, kinalang dalunggan ni mo, pod. Kanang pulangan kap. Dalunggan! Ano makapamatuod yon? Bantay mo sa kalibo niya kap. Kanang kap. Sige pa, kulang pa kayo na. Oh, Kanang kap. oh, sige butang, kilid sa imong ngabil. Kap. Dut-dut pa. Okay. Sa. Kana. Oh, sige lingkod na. Okay na kap. Okay na. Oh, David. Pagdali. Kap. Oh, sige pa dol. Oh, David. David Baldomar. Oh. Kanay imong bunak kay mura og lapad-lapad kag buna, mo na papaka. Ano yun, kap? Sige, kuha na si mong kamot. Oh, ana si mong kamot. Oh. Sige, kulang pa na. Oh. Sige. Oh. Tinuod yun ni kap. Sige na. Oh. Kilit yung pangalan dapit oh. Yan na. Ala Ginoo ko na unsa naman na inta. Nahiangay pa ba na? Sige. Tamlak na ba? Oh, kana, no? Napagamay kap. Sige. Oh, kana. Oh, sakto na kini strong na kini prowewa, lingkod. Okay na kap. Okay na, lingkod. Okay kap. Sige, ikaw bubong. Pagdali. Oh. Palad mo yana. Si kumuta. Ginoo ko pagkawagaw na kay ani. Kanira man na kay ani kapitan kaning tamad. Ay na si pagbuot kay ako pa maagay. Sige na, itaplak. Kana ubos. Nan full plate sige ko ani. Sige, pikas kamot. Apilon pa ginabi. Sige na, bobong. Reklamador gyud kay ni. Upir mamangka mo. Lagi. Oh. Di pa gilaman anak mo sa kalibos. Gaw-gaw gilamang unta ni. Kumuta. Oh. Sige, taplak. Pikas. Tara. Kaisog. Wala. Aw. Oh, muna. Oh, lingkod. Sumone. Kaikis pagkataan eh. Isog na gini nga proibahan nga kamutan na ni agree mo na mo'y tamlak na hane. Sige tindog talay. Oh. Bali magkatuludan ay pagyud oy. Sa man ang mga kalakihan niyo pagkadalo gyud kay ninyo. Oh. So mo to akong ingon nga manghatag man kog kuan bugas. Kamot. Kamot dokyo. Oh. Tagsa ka kumkum sa taron kay gakulang ta og budget. Okay ra maka ninyo. Ano sa pagtuon mo na mo kapman, no? Ay naman dalawat. Dawa. Kato mo ko kapitan og tagsa ka sa ako na imong ihatag kamatay tagsa raman ka ko patay. Gakulang patakarog budget bobong ay sige reklamo basta kay naa mo ako igihatag ninyo bugas. Natanawa lagi na ni Ron nabuling Man sige sunod. Sunod. Kawon. Oh. Pakumkom. Nanadyo kay malugaw ani kap. Oh, maayo. Kana ba? Parehaon ta ni David oh, nga kabalo mo appreciate og gamay ko butang, manalamat og ingon ana. Yati ka kap. Ay si punuon ka, pasalamat ka na aga ni kinadawat. Oh, Mer. Wala bisig plastic kap. Maura ni wala tay kakulang kang budget. Kasi pula mo tag dipotos ni mo ni kap. Ay na sige reklamo. Manalaman biya na. Usa ka kananan. Oh. wala pula man nimo igam anik puso aron mo dili but Ginoo ko. Pitan oy. Kabareklamador gyud kay ka. Ikaw na gamaan ng puso. Ikaw pag manumano. Oh, sus Ginoo ko napagipuso ni maluto pa na di po ni malugaw. Kapitan oy. Tay sa ano? Kapitan ang usa ka libo asa man. Mao lagi ni, sige na talay. Oh. Ako ko una. Pare mo aki-aki gyud oy. Kung Ginoo Ano yan, makadawat pa Kapitan? no. So
So kani kay ang barangay nga kulang magkuan funding, sumula gini ako mahatag sa ninyo tag piso kada usa. Tos cake kay na. Tos cake lagi asa man ang uban ni kapitan ikaw scammer kay kurakot gi kay nimunan. Gusto mo di ako ingon. Hindi magkagusto ka libo. Maula gini, paminaw sa amo. Kana sa usa ko mahatag kay og pohon kanang kulang na kung 999 ay harang makadaog ko pagkakapitan. Gadaog mo ka makadaog ko. Hindi bisig butar niyo. Wala kay klaro. Ano ulit klaro ba kapitan? Yung ganyan sa kalibo. Tagsakong bugas. Kaysa ang lang mo mabubutar nako. Kami Ano ba kagot mo kag dini mo butar niyo nang wala mami. Paminaw sa paminaw. Ikaw mo kadugo di kadugo. Paminaw sa paminaw. Dili kay baka kontra. Ako pa kapitan Paminaw, eh. kinahanglan nagbutang ako na pirmahan ninyo inyo na ning gitamlakan Kami nga taga barangay Uyamot mitugot nga si kapitan may mahimong barangay captain pinaagi sa among pagbutar og karong malabot nga eleksyon kinahanglan nimo butar og dili pwede ming mapriso. Mama po iba preso wala mamiging muging nana kaniya. Dili kaya lang mo pirma mo may gaingon. Buang mo pud kay mala wala pud ito sa basa din. Tao. Ugi ba ka ano talaga Ako basa na kapitan. Kami nga taga barangay Uyamot mitugot na si Kapitan Escuadro Maoy. Wala problema na kapitan. Shoutout kay Swag Light Ohio from Beijing, China o kang Bia Guardario o kang Rizal Rinconada. Shoutout. Og shoutout po ko sa Wing 0123 YouTube channel from Kidapawan City. Sa kang sa John Pel Vlog YouTube channel o kang Sir Rebon Limit. Og shoutout nimo Renal Joy Pelisan og shoutout nimo GM Labono og shoutout nimo Giovanni Natindem from Cagayan de Oro shoutout. Oh, shoutout ko kang Phil Moral from Cebu, ilabi na kang G Mark Madera o kang Stephen Clyde Humalon. Shoutout. Og shoutout po di ay ni John Kane og ni Ogwemas og ni Kenneth Lamuste. Og moro to mga wako kay pagkalimot sa pag-hit sa notification para updating sa mga video. Salamat.